Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong tanan, no? So, atong pasalamatan ang atong buhay na Dios karon nga sayo sa kabuntagon tungod kay gipamata pa ta niya, no? Tagaan pa ta niya og ah, anadir na kinabuhi sa tibok adlaw, no? So karon nga adlaw mga katil, atong itugyan, atong isalig di sa atong buhay na Dios ang tanan nga karon nga adlaw tungod kay bisan tuod na nakahibalot ta nga panahon na ron sa adlaw taman niyang hapon pero wa ta kabalo og unsay dagan karon nga adlaw sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Busa karon nga adlaw atong itugyan, atong isalig di sa atong buhi na Dios ang karon nga adlaw tungod kay siya ra ang masayod sa tanan natong mga buluhaton karon nga adlaw. Muna kana lang og dalaygon ang atong buhi na Dios. Good morning sa inyong tanan. Pangapi na mga petan ninyo karon.